Hello mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Karon atong pagka-reaksyonan ng usa ka video bale ni Michael B bale nga iyang gisundog bale ni ngadto sa Wish bale o sa Wish Bus bale o iyang sa kanta nga Uhaw sa Dilaw din iyang gihatagan og lyrics nga lain bale. Kining iyang gihimo nga lyrics bale na gipaigo nga usa ka influencer bale nga si Rendon Labador. Mo ni iyang gihimuan kay gihatagan na gihimuan man siya issue ni Rendon Labador. Manang iya pong gihatagan pud og gitubag bali pinaagi ani sa kanta bali. Himuan ni lyrics gikomposan bali niya. O atong tan-awon kung unsa pod ang iyang performance gawas sa iyang performance og sa mga lyrics nga iyang gi-compose ani. Mahitungod sa pagtubag bali sa issue nga gikuan ni Rendon. Okay? Sige. Sa mga bag-o nga nakita sa atong video karon unya matinga kang nganong atong putol-putulon, ato nang gituyo kay kita reaction video maghatag tag opinion o insight kada part nga kung unsa atong makit-an diha sa video nga atong pagreakan o manang ato nang putol-putulon para sa pod iwas pod ta sa atong copyright pod. O di ta ma-copyright pala. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Imbis wish waste. Kuya gini. Kuya gini Michael B ba? Sundugon lagi. Sa pig niya, di halatang may something siya, pero di ko alam, kaya pinalo ko lang. Ay sa kini nga kuan bali ang atong pagreakan karon bahin ni kang Michael B bali o kang Rendon Labador bali. O bali ang kuan man good katong ni comment si Rendon Labador ngadto sa kang kuan kang Michael B lagi nga laos na si Michael B. Usa man gud nga kuan sunod tanan nga mga buhaton ni Michael B pagreakan pud anon ka nang makisawsaw si kuan ba sa tanan nga issue gali si Rendon mga tanan nga mga influencer nga mga sikat na kaayo o mga artista nga sikat iyang pagkasawsawan bali ug hatagan niya og issue bali kay para musikat pud siya bali kini nga kanta nga atong pagariakan karon ni Michael B bali pahinungod bali ni ngadto ka Rendon bali di ba ato sang dayo nun ha kung unsa po ang iyang mga lyrics ani sa iyang kanta. Kaya pinalo ko lang. Okay. May ilan naman siyang likes, may mga tag din ng barkada, may talent kayo, pero wala lang laman. Grabe. Kahit di kaya pinilit, kahit na pangit, pwede na tong ipopost. Mo gid bitaw no kay ang paigo gid kay ni Michael B kini si Rendon gid lagi mo igo gid ani nga kanta gyud. Wala siya gi kuan nga pangan pero kahibaw man siya nga gibas gi kuan gid siya gi hatagag issue si Michael B bali. Mo nang iya pong gihatagan og gikomposan niya og kanta nga ingon ani pero wala siya giigo nga matawag hapon ba nga igo gid kay si Rendon kay kinsa pa may lain naghatag sa issue kang Michael B nga si Rendon naman di ba iya gipaigo ang mga lyrics gyud grabe po nang walang laman na sa tapaway so ng utok. Edi oh wow, edi ikaw, trending ka now. Mga diba? Trending ka daw. Di ayaw, kahit ano, kahit sabaw.
Ang babaw ng pananaw ko labarito, pengen naman ng followers mo. Okay. Ang masasabi ko lang, oh wow, oh wow. Kuya, okay. Kahit na parang baliw, laging nagmamagaling, baka lang maunahan ka. Wala nang Diba kay makakuan magud ta kung ang usa gud ka post bali sa usa ka content creator o usa ka influencer bali. Basta naka-post na siya, matawag na siya og ano gyud, matawag na siya og content bali. O content na bali siya. Matawag na siya content, so bali ang sa pag-issue nga wala edit bali kang rindon bali o direct kung unsa iyang kuan, may iyang content ang pagpang kuan hatag og issue ngadto sa ubang mga influencer o sa mga content creator o sa mga artista bali nga sikat bali. O iyang hatagan og issue para makakuha bali siya og mga followers ngadto sa anang mga tao bali o tungod sa kuan. Pero para sa ako murag lain kay nga dili na ko gusto ang iyang pamaagi ba nga para musikat siya, mangdaot siya sa ubang mga tao, di ba? O mo ni mahitangod o gibaslan siya ni Michael B, pero pina-slide lang ng pagkabawas bali, pinaagi ra sa pag-compose og kanta bali para sa iya, di ba? edit i-post na to. Okay. Usga na to gamay. Hindi ka matalino, Okay. siguro ay napako ang ulo, pero chance mo na to. Ito na siguro. Mag-react sa viral video ko. Tanawa? Walang effort, content na tong pang-post. Post. Eddie, oh wow. Eddie, ikaw, trending ka now. Oo, di ba? Di ayaw, kahit ano, kahit sabaw. Ang babaw ng pananaw ko labarito, pengen naman followers mo. Ang masasabi ko lang, oh wow, oh wow. Iyang gipaigo sa lyrics yun kay si Rindon yun. Bali tungod sa iyang content bali nga mga kuan daghay nag-follow sa iya kay giganahan pud bali entertaining man gud kay ang kuan ni Rindon gud bali iyang content bali, pero daghan kay masagasaan bali o daghan kuan ba masakitan bali nga kuan ba kay dili lang sa artista nga iyang gihatagan o influencer o content creator nga iyang gihatagag issue, dili lang kadto nga tao kundi ang mga followers bali o mga subscriber bali ana nga kuan gina sila mo react gina sila, diba? Una siyang hinoon o man lagi ang content lagi nga pangpabas bali nga to sa ubang kuan o panghatag og mga issue nga kuan may iyang gikalipay tingan ni Rindon ingon ana ambot sa iyang pamaagi pud sa iyang gusto nga maabot nga kuan nga mangdaot man sa ubang tao para musikat siya. O sa man ni o kangano sa pagkanta ani unsa may gipadungog ani si Rindon gid ba ya himuan ni Michael B ang og kanta gikomposan bali para ipaigo kang Rindon ka klaro man kay sa lyrics, di ba? Oh. Mura po original ba? Pero Sierra de tanan, no? Ayaw pa ka-edit. Okay kayo. Oo, tanawa. Daming uhaw sa like, sa follow, please subscribe. Pangaw-taw, nalulunod sa kada puri dyan sa comment section mo. Nakakalula ang taas ng tingin mo sa sarili mo. E di, oh wow, e di ikaw.
Eddie, oh wow, Eddie ikaw, trending ka now. Di ayaw kahit ano, kahit sabaw. Tawa ko sa iyong, gan ba? Iyong sundugon ng sidlaw ba, dilaw, sa original. Barito, pengen naman ng followers mo. Ang masasabi ko lang, Eddie wow, oh wow. Okay. Muraging nasa wish ba? O wish na eh. Grabe ka nga. Okay. Ato naging nadungog ang sa side bali ni Michael B. bali sa pagpangdaot o paghatag og issue bali kang Michael B. ni Rendon Labador bali. Ato naging nakita o nadungog bali. Pero dili sa direct na pagkasulti bali ni kuan gihimuan pag ni Michael V bali og kanta bali ang kuan sa kanta nga uhaw. Pero makaingon magugo kani si Michael B. Paano po di karaan na guni siya nga kuan karaan ni siya nga artista gawa sa artista art kuan siya kanang bali sa comedy bali ano ang idako na kayang pangani Michael B. Sunod ihatagag issue ni Rendon Labador nga usa ka content creator o influencer bali nga gusto pod musikat o gusto gid pod nga anong ang iyang content pod pagpabas o paghatag og mga issue sa mga uban nga mga influencer bali o digital creator o mga artista bali. O money content ni Rendon pero makakuan ko ba kay sa pamaagi sa iyang content bali ni Rendon dili gid maayo para sa ako kay ngano nang daot siya sa usa ka tawo para musikat lamang siya o kaya sa ingon aning pamaagi o iyang gihatag issue si Michael B gihatagan niya issue then paghatag issue nisikat pud siya kay siya may nagbash bali o siya may nagkuan nisikat pud siya kay tungod lang sa followers o mga subscriber nga mukuan sa iya bisag nag-hit o naglangot ang mga tao sa iya nga nagtan-aw kay gibas na nila ang ilang favorite bali nga artist o influencer bali kana siya para sa part kang Rendon okay para sa iya kay ngano daghan na kayo sa ato pa ni react ka ato nitanaw ka sa iyang video, di ba? Mao maguni pamaagi sa kuan ba? Para lang sa views, para sa followers, para sa subscriber. Oh, daghan gid ba ya? Kay mao man ay mga pamaagi sa social media karon nga para musikat ka, para mang kuan, pero para sa ako dili ta mo buhat og may anak ka mangdaot ta sa ubang tao para musikat ta, di ba? O, di ta mang kuan diri sa social media kay yung ani nga pamaagi, o di nato na pagabuhaton. Kay yun na nagitanan nagibalik bali o mga karma bali nga kuan kung sa Karindon bali wa pa na niya ng kuan karon moabot ang panahon kintahay na makatapat bali niya nga kuan o daghan naman kayo nga mga YouTuber bali o mga influencer nga iyang gipang kuanan gipang bas o gipahimo ag issue iya maging na kontra magid po niya pero murag wala raman po gihapon sa iya, di ba? Kay content ra lagi na niya. Oo. Pagkain ko, grabe yun. Yung anak yun ang pamaagi ni Rendon yun. Oo. Sige. Hindi nyo kasulti sa video karon. I-comment nyo sa comment section. Sa mga bago di nga nakita sa tong video karon o sa tong channel, niya giganahan ka sa tong video, niya wa pa ka nakasubscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong yap. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni. Okay? Paki-follow nyo po sa akong Facebook na sa description ang link kung gusto mo nga tumutanaw kaya ang uban nga mga video ato pong i-upload dito sa atong Facebook pali. Kung ganahan mo dito, i-click lang to at sa atong description direct na mo dito sa atong Facebook pali. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod,
Kini si Injans TV, proud Bisaya. Peace out.